Radio Kampana Live Report. Musubra na sa 50% ang natapos sa pagtrabaho sa Barangay Health Center sa Barangay Diguan o ganit tiwasuno na kini o posible nga sa bulan sa Disyembre magamit na kining maong health Barangay Health Station. Tungod nini dako ang pasalamat ni Diguan Barangay Kapitan Camilo Ropinta ngadto ni Congressman Ando Wominal sa paghain og pundo para sa maong proyekto. Dugang gipasalamatan ni Kapitan Ropinta ang ilang multipurpose building din natapos na ang phase 1 o phase 2 o posible sa phase 3 matapos na kining maong multipurpose building nga diha ipahimutang ang room sa alternative learning system, barangay office o uban pa. Apil sa gipasalamatan ni Ropinta ang dalan nga gikan sa Barangay Diguan padulong sa Barangay Gala nga usa sa mga major project ni Kapitan Ropinta. Hinoon, sa pagkakaroon ang maong dalan wala pa makaabot sa Barangay Gala nga sa karon ana-ana sa sitio Malinaw sa Barangay Labinay. Kainunduman nga kining maong dalan ang iya kining gipangayo kay iyang nakita ang kalisod sa katawhan nga moagi dihang dapita og sa pagkakaroon nataga na kini og katumanan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radio sa simbahan, WD45 Dudong Barkaminto, Danag Sinakmayan. Radio Kampana Live Report.